padulong sa Katbalogan alas 5 sa buntag. Mubiya gikan sa Katbalogan balik sa Naval alas 6 sa gabi. Unya alas 8 sa gabi maglayag na padulong sa Cebu. Para sa inyong mga tiket, bisitaha ang Margie Grace General Merchandise. Alang sa dugang impormasyon, tawag sa 053-507-9138 o text sa 0917-725-0848. Robles Shipping Line, kasaligan o kumpiyansa sa inyong pagbiyahe. Good news sa atong mga mag-uuma. Mapalit na sa Margie Grace General Merchandise ang fertilizer nga 1414 Complete Fertilizer, 1620 Fertilizer o Urea Fertilizer. Mga produkto sa Philpost. Abono sa palay, kinahanglan ang mga produkto sa Philpost. 1414 Complete Fertilizer, 1620 Fertilizer o Urea Fertilizer. Mapalit sa Margie Grace General Merchandise na himutang sa Barangay Santissimo Rosario, Naval, Biliran. Ito ang Radyo Natin FM na bumabati sa inyo ng isang mapagpalang Pasko at mapayapa at masaganang bagong taon. Serving the Philippines. This is MBC Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the KBP. Radyo Natin Nationwide. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Ano sa kita sulod ining Domingo, isip ka sa ulugan sa banay ang Santos nga banay ni Jesus Maria o Jose. Domingo sa kapistahan sa balaang nga pamilya sa Nazareth, ang Santos nga banay ni Jesus Maria o Jose. O sa ingon usab mahimong kabahin sa atong Kristohanong nga pamilya o kinabuhi. Sa makasaup-usap pa, malipayon usab kitang magkig-ampit sa usag-usag. Sulod sa kahulugan ni ining maong Domingo karon, nga gitagana alang sa Santos nga banay ni Jesus Maria o Jose. Mapasalamaton kita sa Ginoo nga nianaw sab kita. Ani ay kay gayunan nga makadungo mag-inambitay sa buhing pulong sa Dios. Isip mensahe sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Nanlakaw dayon pagdali ang mga magbalantay sa karnero ug ikaplagan nila si Maria ug Jose ug ang bata nga gipahigda sa pasungan. Magampo kita. O Diyos, gihatagan mo kami sa talagsaong panikingnan sa Santos nga banay. Itugot na sa among pagsunod sa ilang pagsinabtanay o paghigugmaay, makapahimulos kami sa mga ganti nga walay katapusan diha sa kalipay sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuong ko din ni Kristo sa ngalan sa Holy Catholic Church, Apostolic See of the Philippines, uban sa pagpasiugda sa Missionary Brothers of Perpetual Help sa Diocese of Kansas, USA. Aniya na sab kini inyong ubos nga igsuon, Melvin Clapano, nga makig-ambit diya kaninyo sa buhing pulong sa Dios.
isip kabahin sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Sa ngalon sa ni Bishop Stephen Grinke, ang Bishop Overseer dinhi sa nasod sa Pilipinas sa Holy Catholic Church o sa Apostolic See of the Philippines, nga diin anaa ang atong gibarugan na Kristohanon nga pagtuo o pagsunod sa Dios. Sa ngalan ni Bishop Stephen Grinke, maing buntag kaniyong tanan nga sa ingon usab uban sa atong diakon o kabahin sa atong Kristohanong kinabuhi ug pagpangalagad sa simbahan, Deacon Jaime Barili, ug sa tanan nga diin nakagayon pagpaminaw nining atong programa sa kahanginan ang hibaya sa Dios. Nagipasiugdaan sa Missionary Brothers of Perpetual Help. Kaninyong tanan mga kaigsunan ko din ni Kristo, sa asa man napadpad kining atong pagsibya sa kahanginan, kitang tanan atong ihalad ang atong kaugalingon ban sa panghinaot nga dinana ang kamaya kasadya sa atong Kristohanong kinabuhi. Ug sa ingon makausanas sa kaniyong tanan mga kaigsuunan nga nakahigayon pagpaminaw nining atong programa sa kahanginan, nagyatagan og kinabuhi nining istasyon sa radyo, ang sikat nga istasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval Radyo Natin. Sa kanunay magpabiling kita sa atong Kristohanong nga pagtuo ug maghalad sa atong kaugalingon isip sumusunod ni Kristo na mao'y giya diya sa atong kinabuhi ug mausab ang naghatag kay gayunan na kita makabuhi sa atong kinabuhi sa maayo nga pagdawat niini ug pagpuyo niini sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Atong paminawon karon ang mga pagbasa sulod ni ining maong Domingo, ang balaan ug santos nga banay ni Jesus, Maria o Jose. Unang pagbasa. Kinutlo gikan sa basahon ni Sira. Kay ang Ginoo naghatag sa mga amahan sa gahom ibabaw sa ilang mga anak ug giatagan ang mga anak sa katungdanan sa pagtahod sa ilang mga inahan. Kung tahuron ninyo ang inyong amahan, magkabayad kamo sa inyong mga sala. Ug kung inyong pasidunggan ang inyong inahan, nagtigom kamo og dakong bahanti. Kung tahuron ninyo ang inyong inahan, ang inyong amahan, ug usas kaadlaw ni ana ang inyong kaugalingong mga anak, maglipay kaninyo ang Ginoo magpatalinggo sa inyong mga pag-ampo. Kung tahuron ninyo ang Ginoo pinaagi sa pagpasidungog sa inyong amahan ug sa paglipay sa inyong inahan, magpuyo kamo og taas nga kinabuhi. Anak at imana ang imong amahan, inigkatigulang na niya, ayaw siya hatagig kaguol samtang buhi pa siya. Kaluy siya bisan kun angu-anguhon na siya, ayaw siya tamaya tungod lang kay ikaw malig-on ug maayo ang lawas. Ang Ginoo dili malimot sa mga kaayo nga imong gipakita ngadto sa imong amahan. Magtabang kini kanimo aron bayran ang imong mga kasalanan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Bulahan sila nga madlukon sa Ginoo ug nagalikaw sa iyang kadalanan. Bulahan ikaw nga madlukon sa Ginoo nga nagalakaw sa imong kadalanan, kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw
ug mapalanginan. Bulahan sila nga namadlukon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Ang imong asawa mahisama sa usa ka mabungahon nga bagon nga naa sa tukaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga ulibo libot sa imong talan. Bulahan sila nga madlukon sa Ginoo ug nagalakaw sa imong kadalanan. Aniya ingnon niini pagpanalangin ang tao nga madlukon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakitaon ta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bulahan sila nga madlukon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Kamo ang katawhan sa Dios, gihigugma kamo niya ug gipili aron maiya. Usa kinahanglan nga maluluyon kamo, magmanggihatagon, magmapaubsan, magmaagko o mapailugan. Pag tinabangay o pag pinasayloay kamo, kundo na kamo'y mulo, bato kang bisan kinsa kani. Pag pinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Kung idugang niining tanan ang pagigugma na mo'y magbugkos tanan ngadto sa hingpit na pagnagiusa. Maharia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo. Kaya alang niining kalinawa, gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diya sa usa ka lawas ug magpasalamaton kamo. Sa ingon uban sa inyong pagpasalamat, papuy-a sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Kristo uban sa tanang kabahandianon niini. Pagtinudloay ug mangnuay kamo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamo mga salmo ug balaang mga alawiton. Awitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa bisag unsa ang inyong buhaton o isulti, himua sa ngalan sa Ginoong Hesus uban sa pagpasalamat sa Dios kamaan pinaagi kaniya. Mga asawa, sunda ug tahura ang inyong bana, kay kamo mao kini ang angay ninyong buhaton ingon nga mga Kristohano. Mga bana, higugma ang inyong asawa ug ayaw sila daug-dauga. Mga anak, magmasinugtanong kamo kanunay sa inyong mga ginikanan kay mao kanay makapaymuot sa Dios. Mga ginikanan ayaw palaguta ang inyong mga anak, kay dili tingali unyag mawad-an, kay tingali unyag mawad-an sila gadasik. Ang pulong sa Ginoo. Sa ingon niini atong paminawon ang santos nga ebanghelyo. Ang kalinaw ni Kristo maghari sa inyong mga kasing-kasing ug ang kahimpitan sa iyang mensahe magpuyo diha kaninyo. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Matag tuig moadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Jesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa ikanapulog duha na katuig
si Jesus. Nangadto sila sa pangiling ingon sa naanda. Sa pagkatapos sa adlaw sa pagpangilin, na mauli sila. Apan nagpabilin sila sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nahiuban si Jesus sa panon ug sa nakalakat na sila usa kadorolya o usa ka adlaw. Nakalakat na sila usa ka adlaw. Gipangita nila siya ngadto ug didto sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala siya nila hikaplagi. Busa mibalik sila sa Jerusalem ug sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw, hikaplagan nila siya didto sa templo. Naglingkod uban sa mga magtutudlo na mati kanila og nangutan. Ang tanan nga nakadungog kaniya nay bulong sa iyang malamong mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya. Ug miingon ang iyang inahan kaniya, "Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan na balaka pag-ayo nga nangita kanin." Mitubag siya, "Nganong nang mangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod na kinahanglang ani gayud ako sa balay sa akong amahan?" Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipaula si Jesus sa Nazaret uban kanila ug sinugtanon sila siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Ug motubo si Jesus ug mitubo si Jesus sa lawas ug sa kinaadman ug gikahimut-an siya sa Dios ug sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko din ni Kristo, sa atong kinabuhi o pagpakabuhi, mas importante ang atong pag-aninaw sa pinakamaayo nga butang sa atong kaugalingon nga kinabuhi. Nga taliwala nining tanan nga mga kahimta nga atong gibarugan sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Magpabilin kita diya sa atong pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Ug sulod nini atong basahon sa Ebanghelyo, atong maninaw nga dunay duha ka mga puntos nga diin mugiya kanato diya sa atong pagpamalanda. Sulod ni ining maong Ebanghelyo. Ang duha ka mga puntos nga ato mapanag-ambitan makaigsuonan ko din ni Kristo, mao kining mosunod. Nga diha sa atong Kristohanon nga kinabuhi, anaunta ang hiyas sa pagpangita. The love and interest to seek and to find something sulod sa atong kinabuhi. Ang ikaduhang nga punto makaigsuonan ko, nga diha sa atong Kristohanong kinabuhi, we are called to fulfill, pagkumplito, paghuman sulod sa atong Kristohanon nga kinabuhi ug sa tag-satag sa katahas nga anaa kanato. Kung atong hinumduman makaigsunan ko ang atong unang nga punto nga mao ang pagpangita. Ang bili ug kaimportante diya sa usa ka hiyas na kita madasigon sa pagpangita. Usa ka hiyas nga din magagiya kanato, na maghatag kanato inspirasyon sa atong Kristohanon nga kinabuhi.
Muna kung ang una nga punto mao ang bili sa pagpangita atong masuhid sa atong ebanghelyo. Matag tuig moadto sa Jerusalem ang maginikanan ni Jesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa ikanapulog duha na katuig si Jesus nangadto sila og sa pangilin ingon sa naanda. Sa pagkatapos sa adlaw sa pangilin na mauli sila apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala mahibalo niini ang iyang maginikanan. Nagtuo sila nga hiuban si Jesus sa panon ug sa lakat na sila usa ka adlaw gipangita niya sila didto sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala niya hikaplagi. Busa mibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw hikaplagan nila siya didto sa templo. Naglingkod suban sa mga magtutudlo na mati kanila ug nangutan. Muna kung atong mainumduman ang buhat ni Maria ug ni Jose sa pagpangita sa bata. Their interest and love to seek and to find sa ilang kinabuhi. They found and realized the value of the sonship of Christ diya sa ilang pagaginikanan. Munang ilang gipangita si Jesus. Diya usab sa atong Kristohanong kinabuhi, ingon unta niyan ang kaikag sa atong pagpangita sa Dios, pagpangita sa kaayo sa atong kinabuhi o pagpangita sa kaanindot, sa pagtudlo sa pamilya, sa natad ug bili sa gugma, pasaylo ug kaluoy ug kalinaw, uban ang hagit ug pangindahay sa pagkabot sa tingosbawan ug kalambuan sa kinabuhi. Muna ang atong Kristohanong kinabuhi usa ka lakang ug hagit sa pagpangita kang Jesus sa atong kinabuhi ug mismo atong makita diya sa tagsa-tagsa nato katahas isip ginikanan ug katawhan sa katiling bansa. Ang ikaduha nga punto nga atong makita mga kaigsunan ko uban sa atong pagpamalandong sa mensahe sa Ebanghelyo, ang hiyas ug bili sa pagtuman. The act of fulfilling and putting into fulfillment sa unsay tahas ug hagit sa atong kinabuhi. Ang atong Kristohanong kinabuhi usa ka hagit sa pagtuman ug paghatag sa katumanan sa tanan sa misyon ug tahas sa atong kinabuhi. Mao kung atong mapaminaw ang santos nga ebanghelyo uban sa mga saysay ug asoy ni ini ato madungog ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang malamong mga tubag, nahibulong ang iyang maginikanan sa pagkita nila kaniya ug miingon ang iyang inahan kaniya, anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ang imong amahan na bala kapag ayo nga nangita kanimo. Mitubag siya, nganong nangita pa man kamo kanako. Wala ba ka mamasayod na kinahanglang anhi gayud ako sa balay sa akong amahan? Apan wala silang makasabot sa iyang gisulti kanila. Gilad o giyagyag na Jesus ang kamatuoran that he needs to be with his Father. He needs to be with the house of God, nga anaa siya sa pagbuhat, supposedly sa katumanan sa tahas sa iyang kinabuhi.
He was reminding his parents that he needs to fulfill his mission and his life sa Diyos Amahan sa iyang kinabuhi na din anaa siya sa hagit sa pagtuman ni ini. Busa ingon usab ni anang atong maamguhan sa atong kinabuhi. Ang pagtuman o pagkabot sa katumanan sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Na din unta ang mga tahas nga naa kanato dili masayang uban sa grasya sa Dios nga iyang gipangadangat o gihatag kanato. Kay kining tanan usa ka kabahin sa atong Kristohanon nga kinabuhi uban sa mga yugto niini sa mga saysay ug hagit sa atong Kristohanon nga kinabuhi ug pagpakabuhi sulod sa kahigayunan nga anaa kanato. Busa atong tang matuman ang atong pagtuo diya sa Dios uban sa atong mga buhat ug gawi. Ato usab untang hatagan sa katumanan ang makaakuha nato sa pamilya ug katilingban nga atong gipuy-an diya sa gugma, kaluoy, kalinaw ug panaghiusa uban sa hagit sa pagpasaylo. Kining tanan usa ka kabahin sa atong Kristohanon nga pagpakabuhi nga mahuoy hulagway sa atong paghatag sa katumanan ug pagtuman ini sa hagit ug tahas sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Makita unta nato kini nga bili sa atong kinabuhi aron mapaambit nato ang kagamhanan o ang kabalaan sa Dios diya sa atong isigataw. Na din gisugdan nato o gipuy-an sa atong personal na kinabuhi. Busa mangita unta kitag mga pamaagi na atong hatagan sa katumanan ang atong tahas ug misyon sa atong pagkamatuuhon ug isip kabahin sa pamilya nga Kristiyanhon sulod sa atong katilingban ug mismo diha sa simbahan. Busa mga kaigsunan ko, makaamgo unta kita diha sa atong pagpakabuhi sa yanong nga pamaagi alang sa kadayganan sa Dios nga din ang atong Kristohanon kinabuhi usa ka buhat diha sa pagpangita ug paghatag sa katumanan sa atong kinabuhi tungod ug alang sa atong pagtuo ug sa ngalan sa Dios nga mao'y manluluwas ug damhana sa tanan. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo na tapos na ang magutlo sa atong pag-inabitay ni ining balaang pulong sa Dios. Busa atong nga pagpasalamat sa usag-usa kaninyong tanan. Sa gihatagan yung kay gayunan kita mag-inambitay kita sa buhing pulong sa Dios taliwala sa mga buluhaton na naa kanato apan gihatagan nato kay gayunan sa pagpaminaw ni ini. Sa ngalan sa Holy Catholic Church Apostolic Seal of the Philippines uban ni Bishop Stephen Grinke, ang Bishop Overseer sa Pilipinas ug sa ngalan sa Missionary Brothers of Perpetual Help sa Diocese of Kansas, USA, sa Holy Catholic Church, kaming tanan mapasalamaton kaninyo uban ni ining stasyon sa radyo nga naghatag kinabuhi sa atong programa sa kanginan, ang Himaya sa Dios, ang 103.9 FM Naval, ang radyo natin. Mga kaigsunan ko din ni Kristo kaninyong tanan, daghan kaayong salamat. Mag-ampo kita. Maluluyon nga amahan, gilig-on mo kami sa mga sakramento nga langit nun. Imo ang magsunog kami kanunay sa mga panig-ingnan sa santos nga banay. Human sa mga pagsulay ni ining kinabuhia, makahimuunta kami sa pag-uban kanila hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Dalaygon o
himaya sa Dios karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Dalaygon ang Dios. This has been Himaya sa Diyos. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Diyos. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginu Mana Kaninyo. God bless you all. Our town, our radio, Radyo Natin. 3, 2, 1. Ang Robles Shipping